gikan sa Christian Faith Ministries diri sa Pibicom Purok Masunod San Isidro. Buot ko magadalit kaninyo nining ministeryo sa pagpahinumdum kanato parte sa umalabot nga pagbalik sa Ginoo. Kumun kaayo mga igsuon ang atong madungog sa baba sa kadaghanan, labi na sa mga Kristohanon o sa mga magtutuong Kristyan, nga ang pagbalik ni Ginoong Kristo gagisutin niya kaniadto sa mga apostoles o mga disipulo niya, dili nato kini mahibalaan ang pagbalik niya sama sa kawatan. Kalit walay si bisan kinsa nga makabantay kung unsang oras o takna na magabalik siya. O ikaduha, ang umalabot nga ulahing kapanahonan o end time. Mo gani man igsuon nga ako nga alagad sa Dios, Pastor Efrain Estimada, buot kong pahinumdum kaninyo nga ginamit ang pulong sa Ginoo. O karong kapunon, para doon tayo basihanan, atong basahon ang Lucas Kapitulo 17 versikulo 26. O akong gina hulam ang inyong tagsa-tagsa kay dulungog o ang inyong gamay lang sakripisyo. Ingon ang pulong sa Ginoo. Maingon sa nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mga manusab unya sa mga adlaw sa anak sa tao. Sila na nagpangaon, sila na nag-inom, sila na nagpangasawa o na nagpamana, hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka og ang lunok miabot og niini gilaglag silang tanan. Ang Ginoo magapanalangin sa bahin sa kasulatan nga atong i-consider karon nga takna. Diri maigsuon kung atong hisgutan ang background sa pagpakigsuti ni Ginoong Kristo ngadto sa iyahang mga tinunan. Tinunan niya, una ang iyang mga apostoles, ikaduha ang iyahang mga disipulo. Doon na sila kilahian kay ang mga apostoles kadtog yung gitawag og 12 katinawag, unya ang mga tinunan wala gisguti kung pipila na og unsa kadaghan. Apan sumala sa ato diring mabasa nga ang miduol kaniya og nangutana ang iyang mga apostoles og mga tinunan. Og ang ilang ipangutana maigsuon ang mahitungod sa pagbalik ni Ginoong Kristo kay diri man god nagbilin-bil na siya nga dool na lang ang takna, mabuo lang ang takna nga siya nga anak sa tao o anak sa Dios mobiya o dili mahibaluan kung unsa katasang panahon nga siya mobalik. O ikaduha nga nakahisgot po siya ulahing kapanahonan. So pasabot nga ang mga tinunan niya o ang mga apostoles curious kaayo sa maong pulong nga gibuhi ni Ginoong Kristo. Mo gani niini nga panahon sa diha nga dito sila sa bungtod sa Olibo, unya nagahimo si Ginoong Kristo og pagpahulay uban sa mga iyang mga tinunan. Ang mga tinunan nagduol kaniya nga sila ra, unya gipangutana nila si Ginoong Hesus nini mga pangutana. Ang ilang pangutana mo backward ta sa 20 og sa pagipangutana siya sa mga iyang mga tinunan og apil na ang mga parisyo, no? Apil gay dire ang mga parisyo. Ang pangutana kaniya kanus-a ang pag-abot sa gingharian sa Dios og ang pag-abot sa anak sa tao. Unsa ang mga tilimad-on sa iyahang pagbalik o sa pag-abot sa ulahing kapanahonan. Gani ingon pa dire nga si Ginoong Hesus nag-ingon nga sama sa mga adlaw ni Noah o adlaw ni Noe, ingana lang ang iyang
gibilin nga mga unsay mga ilhanan. So dire ingon pa siya nga sa adlaw ni Noe ang mga tawo kaniadto, ang sa kapanuhan ni Noe, ang mga tawo kaniadto, ang uban naga-focus sa ilang mga pagkaon o sa ilang pag-inom adlaw-adlaw. No? So akong balikon, maingon sa mga nahitabo kaniadto sa mga adlaw ni Noe, maingon na sab ni ana unya sa mga adlaw sa anak sa tao. Okay? So dire ingon siya, ang ilang gihimo, sila na nagpangaon, sila na nagpanginom, o sila na nagpangasawa, o na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka, og ang lumot miabot, og niini gilaglag silang tanan. So pasabot igsoon nga sa mga adlaw ni Noah, ang mga tao wala sila'y pagtagad sa ilahang paghinumdum o sa ilahang pagtawag sa Ginoo. Ang ilahan, nag-focus sila para lang sa ilang kagalingon. O gani, gidetalye din ni Kristo. Matod pa niya, sila na nagpangaon. Dili sila ang pagkaon. Ang pagkaon mao kinay gitawag o atong routinary nga schedule para sa kagalingon adlaw-adlaw. Diha kita nagatuyok-tuyok lang. Pero kiniingon diri nga pagpangaon nila, but pasabot nga diha lang sila naga-focus sa parte sa unsay panginhanglan sa ilang lawas. No, og ingon pagani kaduha diri og na nag-inom, no. So dili lang ni siguro igsuon sa gitawag og na nagpangaon sila nga sa pagkaon nga para sa ikatubo sa ilang lawas, og nag-inom sila sa panginhanglan pod nga dili mahidit ang lawas, apan nagaisgot kini sa gitawag og nagainom sila og mga ilimnon nga ang mao mga ilimnon igsuon basin mo na lang kini ang gitawag og gitagaan nila og ilang focus unya wa na sila'y panghuna-huna parte sa unsa ilahang paghatag og panahon para maghinumdum sa Dios. So kini nga gihimo nila kaniadto, wala man tay makita diring sayop, no? Kay ang tao mo inom mo kaon man gyud. Pero kun ang tao more na siya una-una nga kaon karon, mangita na po ko unsay ako makaon, mo inom ko karon unya mo focus na po ko, mangita na po ko unsay ako mainom. So burabag ang tao natali na sa gitawag og unsa gikinahanglan sa iyahang lawas ba siyang kaugalingon. Okay, mao nga mga igsuon sa atong gisgutan karon nga pulong sa Ginoo nga atong gibase sa Lucas Kapitulo 17, ang mahitungod sa mga pulong ni Kristo nga iyang gibilin ni atong mga disipulo nga nangutana kaniya. So ang pinaka puntos diri ni Kristo nga ang pagpangandam himuon lasta ng panahon. So kung sa ilang kapanahunan dugay na ng labay, doon na manggani ingon ang Ginoo ang iyahang pagbalik, how much more sa ato karon nga unsa nakataas ang kapanahonan ang labay kan sa ilaha hangtod sa ato. Mao nga karon igsuon akong pangutana, nahimo na ba nimo ang pagpangandam? So kung wala pa, kinahanglan magdesisyon ka karon. Tanawa imong kagalingon, tanawa ang imong baruganos sa banga sa Ginoo. Kung nakita nimo nga wa kapay nahimong tinuod nga relasyon sa Dios, so wala ka pa nakapangandam igsuon. And now this is the time. Kay magbiblia nag-ingon bisan sa Old Testament, New Testament, the coming of Christ is uncertain. So prepare to meet your God, or prepare to meet our Lord Jesus Christ. So igsuon mao kini akong ibilin kanimo karon nga pahinumdom o sa kahagit, andam ka na ba o nakapangandam ka na ba kung taod-taod og sakalit mo balik si Ginoo Kristo? Kung wala pa, naan karon igsuon mao ang panahon nga imong tan-aw nimo kagalingon og dili ka makaplagan unya nga wala makapangandam sa pagbalik sa atong Ginoo. Panalanginan ta sa Dios.